Test, mic test 1 2 3 4. Testing 1 2 3 4.
Okay, Philippine Standard Time, alas 7:40 sa kagabiyon. Testing. 1, 2, 3, 4. Testing, 1, 2, 3, 4. Testing. Test, 1, 2, 3, 4. Testing. Okay, sunod lang. Ayan, sunod lang. Sunod lang sa tong pinubring payag. Luzon, Visayas, ug Mindanao. Tibo, kalibutan, welcome. Dirita mga igsoon, magubanta. Hangtod ta alas 8:30 karong gabi na. Mag-isgot at may isgutan na may labot ang atong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Kumusta tanan? Bayong Lunes sa kagabion, unang adlaw sa Agosto. Okay? Unang adlaw sa bulan sa Agosto, mga igsoon, pagkadali ra gyud sa panahon. Again, sa mga bago pa lang nakaabli, nini nga to ang pinubring programa, mga igsoon. Please like, follow, and share. Okay? Like, follow, and share. Best Home Radio sa Facebook and Best Home Radio sa YouTube. Simultaneous broadcast. Madungog, mabati. Best Home Radio sa Facebook o Best Home Radio sa YouTube. Welcome. Isgutan, mga isgutanam. Nasa mo dapitan na himutang. Please, comment. Asa mo dapita, comment sa itong comment section, mga classmate. Lagi magtuon taron. Kadang mga isgutan na ron. Usa to isgutan mahitungod sa Ambisyon 2040 sa Pilipinas. Di ba? Daghan kayo ang reaksyon diya sa tong Facebook. Tanawa ninyo, wa pa mo makareact, tanawa. Base sa YouTube natong gi-share. Kanya atong gisawan, mga igsoon. Ambisyon 2040 sa Pilipinas. O diya, isgot po tag kuryente na. Man madayon niya to ang pag-isgot mitubod sa kuryente sa Leyte. Ay, sawan na to mga isgutanan. O diya, magbalita, magigsoon. Uy, COVID ha? Ano po ang COVID, magigsoon? Basa taro nga balita, may tungkol sa COVID. Basuno, but una pa na, okay, please, attendance diha sa tong comment section. Doon na may mga pa-shoutout diha. Okay, please, nga to ang mga pa-shoutout. O diha, doon na may mga mensahe. Kung wala, just comment sa atong comment section. Okay? O niya itong pagkasugdan kini itong programa pinagi sa pagampo.
Okay, so good na mga kaigsoon, mga classmate. Okay? Arita mag-igsoon before sa itong pa-attendance. Okay, basahon na to ang nasa comment section. Kinsa tong nagpa-attendance. Atong greetings. Okay? Atong basahon na ron taod-taod. But before pa na, gampo sa ta. Okay? So ito ibutang atong gagalingon sa presensya sa itong labang magagahom. Unahon na ito pagbasa ang atong gospel for the day. Okay? Gikan sa ang bagong mayong balita Biblia, Katoliko, kaya paguman sa itong pagkampo mga igsoon. Ang atong pagbasahon, kitutlo gikan sa San Mateo 14, 13 ngadto sa 21. Okay? Usbo na ako. San Mateo 13 San Mateo 14 13 ngadto sa 21. Matthew chapter 14 verses 13 to 21. Ako basahon. Sa pagkadungog ni Hesus sa balita nga gipatay si Juan Bautista. Okay? Bibiya siya niadtong dapita sakay sa usa ka sakayan. Naginusara siya miadto sa usa ka dapit nga awaw. Nakabalita niini ang mga tao, busa namiya sila sa ilang mga lungsod ug nanglakaw sila aron pag-apas kaniya. Mikawa si Hesus sa sakayan ug sa pagkakita niya sa dakong pundok sa mga tao, giabot siya dakong kaluoy. Kanila o giayo niya ang ilang mga masakiton. Sa hapit na musalop ang adlaw, ang iyang mga tinunan miduol kaniya mingon, mungit-ngit na raba ug awaaw kining dapita. Mayo tingalig palakto na lang nimo ang mga tao ug padtuon sa mga balangay nga duol aron mamalit ug pagkaon alang sa ilang kaugalingon. Si Hesus mitubag, dili na kinahanglan nga manglakaw pa sila. Kamo mismo ang maghatag kanilang pagkaon. Sila mitubag 5 rakapan og 2 ka isda ang ania dire. Si Hesus mingon dad-angare. Unya iyang gipalingkod sa mga sagbot ang mga tao og gikuha niya ang 5 kapan ug ang 2 ka isda. Unya mihangad siya sa langit ug nagpasalamat sa Dios. Gipagaspikas niya ang mga pan ug gihatag ngadto sa mga tinunan nga mausab anang hatag nini ngadto sa mga tao. Nangaon ang tanan ug nangabusog. Unya gihipos sa mga tinunan ang sobra nga nakapuno ug napulog 2 ka bukag. Bukag, napulog 2 ka bukag. 5,000 ang gidaghanon sa mga tao nga nangaon. Walay labot ang mga babae ug ang mga bata. Sumuka na ang atong ebanghelyo gikan San Mateo chapter 14 verse 13 to 21. So ato butang ang pagyud ang atong kaugalingon pinagi sa ato ang sa presensya sa atong labang magagahom. Himo na to ang ato ang pagampo. Sa ngalan samahan sa anak sa Dios Espiritu Santo. Amen. Ginoo, dakong pagpasalamat kami nining laing adlaw, laing gabi sa panag-uban namo dire sa Best Home Radio. Salamat kayo Dios sa imong proteksyon na gihatag kadamo karong adlaw. Salamat sa mga grasya na mo nadawat. Salamat kay bisan patuod sa kalisod. Imo kaming gitabangan o Dios. Pasiluan taon kami sa among mga sala. Unyang gabi ini katulog namo sapnaya kami. Hagaka kami ugma, tudloy kami kung sa namo na pagkabuhaton na makaserbisyo kami kanimo ug sa uban. Salamat kayo Dios. Salamat kayo. Amen. Amen. O amen. Sa ngalan samahan sa anak sa Diyos Espiritu Santo. Amen. Welcome mga igsoon. Again, sa mga wala pa makapa-attendance sila, pa-attendance sa diha, pinagi sa itong comment section. Mayong gabi tanan mga classmate. Luzon, Visayas, Mindanao, Ormoc City, Leyte,
CEBU, Pilipinas. Arito sa ito pa-attendance bagigson. Before ta mo patagay day sa ito mga hisgutanan karong gabi na. Atong pa-attendance, unawa na ito bagigson. Kisinag ko na. Okay, si VJ Ben. Welcome. Classmate na Ilik, Colonia, good evening. Ma'am Pasensya Buloy, ma'am, good evening, salamat sa support. Love Wang Flores, good evening. Ilod, good evening, sir. Boy Loren, good evening, sir, classmate. Mary Putoy, good evening, welcome. Chachi, good evening, Chachi. Okay. Og sa tanan na nag-uban ka nato karon, welcome and good evening. Okay na itong signal, maayo na. Okay na, salamat sa Diyos. May gabi ba, sa ito na mga classmate, Roland Alba, good evening, sir. Si Roland naa siya sa YouTube. Kung sauban na naa na to sa YouTube, nagtanaw, welcome, good evening. Again, sa ako nagkikaingon, tulo ni ka broadcast. Okay? Naayata sa Best Home Radio. Naapod ta, okay, sa Visayas Radio, Facebook ng duha, og naapod ta sa YouTube channel, Best Home Radio channel sa YouTube. Okay? Manapili lang mo, og mas mayon naka-subscribe gid mo sa tulo. Kay simba ko dunay palya sa usa na apata. Og nahitabo gina. Magka problema Facebook, naa si YouTube, magka problema ang YouTube, naa si Facebook. Okay? Okay, ato pagasugdan mga igsoon. Diri sa ato ang pagpanag-uban. Unahan nato again ang schedule, no, daghan ng utana sa haya ni former mayor Engineer Ondo Codilla, the late Engineer Ondo Codilla, mga kaigsunan, ang haya sa wala pa makibalo. Okay, akong pakita again sa wala pa makibalo, sa nakibalo na og nakaadto na ayo. Okay. Ayan. Okay. Makita na ba niya? Ayan. Makita na. So, sa wala makibalo. Okay. July 31st. Miyagi naman up to August 5. Okay. Again, para sa nangutana, sa schedule, sa haya, the late former mayor, Engineer Ondo Codilla. Okay. Akong basahon, nasing yung tubangan, makita na. So, July 31st, agi naman itong Domingo, hangtod sa August 5, karong Biyernes, ang venue sa Haya Atos Codillas Guest House sa Tuog. O niya doon ay mga misa. Okay?
alas 9 sa buntag, alas 7 sa gabi, unya dunay novena at alas 8 sa gabi. Okay? Unya pagka August 5, Biyernes, alas 5 sa hapon, adto sa balay. Sa balay gyud mismo ni former Mayor Undo Codilla. Na doon na gyapon schedule sa misa, mo gyapon alas 9 sa buntag, unya alas 7 sa gabi, yan novena alas 8 sa gabi. Unya pagka Sabado, Agosto 6, karong Sabado, alas 4 sa hapon ato sa Fatima Church. Unya nagyapoy daily mass alas 9 sa buntag, alas 7 sa gabi, unya novena alas 8 gihapon sa gabi. Unya pagka Agosto 7, Domingo, himuon ang alas 10 sa buntag na funeral mass. Okay? Ato sa Mother of the Redeemer Parish sa Fatima, Kugon. O gang mo preside mismo mao si Most Reverend John Du from Archbishop of Palo. O niya pagasugdan mga kaigsunan, akong i-full para mas dako sa funeral rites sa Ormoc Cemetery. Okay? Maklaro ba? Sige, tanawa sa wala maka, pero kini na mismo ni sa atong page ang announcement ha. Tanawa kung kanus amo makahigayon. Okay? Tapos doon na may mga pungutan ha. Pwede makontak si Ninette sa cell number 0965 052-7395. So na ko 0965-052-7395. Kung doon na may mga pungutan ha, may tungkol sa schedule, sa wake, sa haya ni former Mayor the late Engineer Undo Codilla. Okay? Ayan, naapo ni sa ito ang page sa Best Home Radio para kita mo sa wala kita. Okay? Ayan. Okay na? Sige mga igsoon. Antod karon, ha? Antod karon marapag na shock pa sa mga panghitabo, pero sige lang. Ang Ginoo do na magpamaagi. Iyahaning kagustuhan mga igsoon. Ito labang magagam. Dawatan mo to. O niya kabutang gid si babaw. This is celebrating a life full of love, laughter, and kindness, honoring a truly beautiful person. Si former Mayor Undo Codilla mga igsoon. Okay? Sige. O niya, direta mga kaigsunan, mumanta niya itong isgutan na itong niaging simana, pero lagi, nahitabo man ang pagtaliwan ni former Mayor Undo Codilla. So nahimo na to ang pagkagabi dayon ang usa ka impronto na tribute. Labi na sa mga nakailagyod, sa mga sinati, nakuyog niya mismo sa iyahang negosyo, nakuyog sa iyang kumpanya, nakatrabaho, ubos kaniya, niabot nga to sa City Hall, daghan, no? Itong nahimo na tong impronto, tribute nga to kaniya. So karon pa dayon ta mga igsoon sa ato mga iskutanan, usa sa atong gisgutan may tungod sa usa ka YouTube video, The Philippines Ambition 2040. Niya ato ning
upload or not gi-upload, gi-post na to diha sa to ang page, og daghan kayo ang nihimo sa pag-react mga kaigsunan mahitungod. Okay, niini. So ako nang i-share ninyo, mga classmate, dirinig yun sa to ang programa. Okay, daghan kayo nihimo pag-react ani, abot na Luzon, Visayas ug Mindanao react tungod lagi mo man ni ato man ni plano man ni alang sa Pilipinas mga kaigsunan. Okay, so ako na i-share. Kung wa mo magka-comment, wa sa mo kita ato ning pagit man nag-ending na matawa mo pagsugod to, nag-ending na ano asa ba naging mang hustisya ni bago pag tagasugod. Okay, sige. So sa wala makakita or wala pa nakakita ani, akong i-play mismo diri o niya muhimo ta sa atong reaction. Okay, 8 minutes man ni. Sige. Philippines has embarked to become one of the world's rising economic tigers, but this is often indicated numerous times in the past. And at the same time, when some may call it a rising economic tiger, the nation is also perceived by others as a failed economy, or sometimes known as the sick man of Asia. Now, kining pagka economic tiger, unsa pa to katong pinakauna gid? Tiger gihapon. Diha naman ni sa panahon ni kung wa ko masayo ni Cudinio sa panahon ni former president karon mismo bago ra po ni taliwan po Fidel Ramos, di ba? Kung wa ko masayo pa kining dili to economic tiger, dili sa kitin ring na nagamay kung ako masayop diri ni gasugod economic tiger, the tiger in Asia, ano pa to ang unag yung dili pa ambisyon kundi panlantaw during the time of karon the late president na pod Fidel Ramos mga igsoon. Mas nailhan na to na General Tabaco. Okay? But kining Ambition 2040 diri ni sa panahon ni plano ni craft ni mga igsoon sa panahon ni karon na not karon PBBM but ni President Duterte. Okay? Nalagi sakto ningon na nang gitawag na economic tiger, dugay naman na tigre lagi kuno mahimong tigre gid ang Pilipinas. Pero doon na po mingon dili man tigre na hitabo, dili tiger na ilhan sa Pilipinas kundi the sick man of Asia. Masakiton mga igsoon, masakiton kuno padayon taw, which is a term that emerged in 1853 and often represents an economy undergoing economic or political strife. But this time, the nation's government has actually planned out its largest ever framework that will entail the Philippines to officially remove all of its economic barriers and truly become the nation it aspires to be. In 2016, the year, the plan had initially been signed into law, titled as Our Ambition 2040 or Ambition Nation 2040 in Filipino. Okay. Paglingkod ni Presidente Rodrigo Duterte, mo ni planuha mga igsoon part sa ekonomikanhon na plano, long-term plan ni President Rodrigo Duterte, Ambition 2040. Nananangutan na sa ganong padugayon man ito abot may 2040 nga di man pwedeng 2022 2024. Of course maghimo og tag plano doon na mga gitawag na short term, doon na po'y long term. Okay, doon na mga short term which is katong
katong mga plano ni President Rodrigo Duterte during sa iyang time being the president. Unya kini makonsider ni long term because mulahos man to 2040 mga igsoon. Pero ang nakanindot man god, kaya at least may plano. Okay? At least may plano mga kaigsoon. Kisuwa gyud. Di ba? Padayon ta. It was among the first executive orders by the sitting president at that time, and as the title suggests, it is a plan that stretches out into 2040, a rather bold and long 25-year framework. This vision that the government has placed to the Philippines has a lot of factors that will play out to ensure that it does indeed become a success. According to the primary vision, by 2040, the Philippines is expected to have a grander and newer form of lifestyle. This means that the Filipinos will be able to be strongly rooted, comfortable, and secure. These three terms are... Okay, ato balikod mga igsoon ha. Muni ang kung inyong tanawon diya sa ato ang page diya sa Best Home Radio, pagkadaghana pila na reaksyon ani. Okay? Ako nagsige kog tubag mga igsoon niya, nagsige hatod na nag thumbs up na lang ko tungod sa kadaghan mga igsoon na nag-react. Niabot gud og 2,900 mga kaigsonan. Okay? O di 153 comments, 91 shares. So, nganong inani ang interest? Because this is our plan. Ato ni na plano kay, siyempre, mingon ta, panahon man na ni Rodrigo Duterte. But this is 25 years. This is a 25 years na plano, which is akong tanaw, ako di mangikumingon na Duterte administration, perfecto, dili makuming mo daig. But, in this case, na at least may plano until 2040. 25 years na plano. Para nako, it's good. Mas mahayong doon natin plano. At least doon ay direction padulngan ang atong nasod mga kaigsonan. By 2040, this is the ambition. This is the ambition. Nagpasabot that the Filipinos will be able to be strongly rooted. Unsa man ang pasabot ana, dili ta magpaling-paling mga igsoon. Kana bang hanginon ng tagamay natumba na yung taon ta? Ha? At least nakagamot na ta mo na, deeply rooted. Nakagamot na ta. Whether as a nation or individually or sa atong pamilya. Secure. Okay? Comfortable and secure. That's the plan. Okay? Ganong layo kuno kaayo 25 years because imo pong tanawon mga kaigsunan ang kalisod in achieving comfortable and secure and strongly rooted lifestyle sa pagka-Pilipino na to. Isip Pilipino. Okay? Padayon ta. Strongly rooted, comfortable, and secure. These three terms are the very high-level goal of the BOLD plan. Specifically, having a strongly rooted goal means that Filipinos will have a better business landscape, will promote better employment options, a work-life balance, and have a community of freely volunteered Filipinos. Pagkadaghan na mga kaigsunan. Ha? Unsa ko no? A landscape will promote better employment. A work-life balance. Unsa man na? Work and life. Karon sa tinuod lang, ha? Mas daghan-daghan ang atong trabaho o gusto ko nito mas bisag gabi manrabaho ta. Wala na tayo ginom, wala na tang lapang life. Puro na lang trabaho. But the ambition 2040 matod pa will give a work-life balance. Balance, dili kay trabaho lang Pinoy. Dili kay kayod lang Pinoy. Life means part sa imong pamilya, time sa imong pamilya,
time namang probably siguro kung dili man vacation time para sa kaugalingon, di ba? Work-life balance. Better employment mo man ay muhatag sa work-life balance. Then ay community, a work-life balance, and have a community of freely volunteered Filipinos to serve or not to serve. Freely volunteered Filipinos. Muna daghan kayo ang nireact mga kaigsunan because kining planuha dagna moingon Pilipinas ba kay gisgutan ani? Pilipinas pa ba kaha ang gisgutan ani? Yes, Pilipinas ni. Padayon ta. Further, by comfortable, this means that nobody will be poor anymore. Okay. Nakuha ninyo? Muning yung nagkanangutan na Brad, nga nung 25 years, in fact, sa ako ganing compute lang mismo, nini mong ambisyon, tanawa ragod, farther, by comfortable. Again, this is by 2040, By 2040, comfortable means that nobody will be poor anymore, mga igsoon. And that's 2040. Akong ihap-ihap sa kong galingon, ayay. Medyo magsungkod-sungkod man tagaan gracias ginawa ni. Nganong layo kayo ba? Because ang ambisyon, mga kaigsunan, is something na usahay makaingon ka na di man gid siguro na nato ma-achieve, di man na suntok sa buwan man na pagkalisod ba ng ambisyon na pati sa ambisyon mo niya atong gusto mo niyang plano mo na magingon mga ambisyon man lang ganita, mga ambisyon po tag tinud-anay, mga ambisyon po ta mga kaigsoon nagkaharuhay. Padayon ta. This will be likely influenced by the growth of the economy, which will impact the income levels of every individual. Correct. Para mahimong comfortable, meaning wala na kunoy poor, nagpasabot gina sa income, mga kaigsoon. Di man na nimo ma-achieve kung nagkalisod lang yapon tagkaon pagkaon katuloso sa kadlaw. And I mean, ang ambisyon will be for the whole Filipinos or the whole Philippines. Pilipino ang gisgutan sa ato ba tanan kita sa Ormoc apil, Leyte apil, Siquijor apil, tanan sa Pilipinas apil. Dili pwede na dila ra niya ato ang plano-plano re. Unsaon kuno, it will also influence the quality of education, food, and have a sustainable lifestyle. Pastilan mga igsoon. Grabe ang ambisyon. Mumitaw na kung inyong tanawon diya sa atong page, pagkadaghan ng reaksyon. Tanawa ko dito. Nini mo ang video mga igsoon. Padayon ta. It will also influence the quality of education, food, and have a sustainable lifestyle. Being secure has a lot of factors that plays out as well, ranging from lowered lifestyle costs to comfortable and reliable government agencies. And most of all, the eradication of corruption, which will be one of its largest goals. Mo ni igsuonan. Ang rason kung makita niyo sa reaction niya sa atong page, daghang nangatawa. Kay part sa ambisyon 2040 ang pag-eradicate baga kaigsuonan sa korupsyon. Unya, dihara bagtanawa agot basa eradicate ang korupsyon. Okay? Which will be one of its largest goal that is necessary to achieve this dream. Sa ato pa, kung dili ma-eliminate ang corruption, kining dream, katong gibasa na to kaganina, katong ambisyon 2040,
giplano sa panahon ni President Rodrigo Duterte 2016, meaning 6 years na nakalabay. Up to 2040. Plano na wala na ay pobre na Pilipino, mga kaigsoon. Dili ningon na Manila ra, dili mingon Luzon o Manila lang. Pilipino ang isgutan sa ito pa. Siquijor, Bohol, Ormoc City, Southern Leyte, sa pa, Capuocan, Palompon, Isabel, Cebu City, Pinakatumoy, Dalaget, Dumaguete, tanan. Wala na. But doon ay tako kayong essential unsay gikinahanglan para ma-achieve na eliminate corruption. Eliminate gyud ang corruption. By 2040 sa ato pa di maningon 2040 ha mo stop na ming tanan ha. Di mo mamingon ng mga kurakot ha mga iso 2040 ra may kutob. Measures should be in place. Padayon ta. That is necessary to achieve this dream. After all, the Philippines has continuously been ranked as among the most corrupt governments in the entire world. Kapila na ko ng mga igsoon, marangking ko ng Pilipinas the most corrupt governments in dili lang sa Asia, dili lang the entire world. Mo nangingom daghan ni react dito. Ambisyon gina sir, ambisyon pero mo sa kung tanang mo di ko na madayon. Di ko na mahimo, pero at least natay plano. Natay sundon ba? Ang gihimo ni RRD now for PBBM to continue. This is a 25 years na goal. Padayon ta. Changing this will take a lot of effort, removing barriers that have been stuck in the very culture of people. Now moving on, what the government plans to achieve in the economy is that the gross domestic product per capita income would need to increase by a minimum of 3-folds in order to have a formidable and prosperous middle-class society where poverty is eradicated. Quantitatively, Okay, atong sundan ha. this meant that the gross domestic product per capita of 2015 was $3,001, and by 2040, a minimum of 3-fold, it should be at least $9,222. Wow. Not a lot, especially compared to its neighboring countries in Asia, who are expecting a lot more. But as a minimum, this might be enough to secure the vast majority of the population. That is according to the government's estimates. Further on the quantitative note, the eradication of poverty will likely be affected by these rising income rates, and thus it is expected that from 2015, the headcount ratio of poverty will shrink from 0.25 to less than 0.01 by 2040. To achieve these goals and visions, the government has also laid out its initiatives. These are identified as encouraging investments, both foreign and local, and this first goal identified has actually been the limelight of things lately, as it is locally known that the government has officially changed a much-needed regulation about foreign investments, and this could partially be one of the attributors to why the government had shifted the previous law about foreign investments. Second, the government has to improve market linkage, simplify government procedures, and facilitate access to finance. This, on the other hand, suggests that a lot of work must be done to improve the business landscape of the nation. The government must improve the supply chain of the various industries the country holds, improving the access to suppliers to customers or even retail. This can be done by improving local firms on their production and business segue, but also by improving its trade with foreign entities. Purchasing cheaper goods than can be locally made may be a good thing for improving market linkage, or even the upcoming Regional Comprehensive Economic Partnership will be a key attributes due to the fact that it'll bring a free trade agreement across the major economies in the Asia-Pacific region. Finance and government procedures have also seen a better landscape lately and have continuously been improved through the enactment of various laws by the government. This will likely continue to do so in the future. Now, the most important and vital is the improvement of education, such as human capital development, technology, science and innovation.
then followed by the improvement and construction of priority sectors. Education has already been a key integral part of the nation. The government's current and past budgets have always placed emphasis on education, and in the latest one has too seen this to be true. Further, we have also seen the improvement of various technology-driven sectors. The aerospace industry of the Philippines has been picked up by incentives. The government has established initiatives for the startup ecosystem, and these trends are expected to continuously grow further as we go throughout the years following the plan. The priority sectors, on the other hand, are according to the plan said to have a different impact. These priority sectors are as follows. The first is the improvement of housing and urban Correct. development. Housing. It will be a much-needed solution as the population grows more rapidly and a flock of people enters the capital of the Philippines. Second, manufacturing. Kana, mo ginadugan na itong isigihag istorya. And there are several ways to go about it. But what is likely to be picked up in our Hinumdo mo, nagsigit tagisgot mo isa. Even sa lokal. Di ba? Sa lokal. Leyte, Cebu, Bohol, sa Ormoc, nagisgot ang mga igsoon. May tungod sa manufacturing sa lokal. Okay? Driving force man na. Okay, padayon ta. Atong pamanon. opinion is the growth of electric vehicles. What makes the Philippines so special is that it is home to a large number of nickel, Tanawara. which is a key component to construct Correct, no? lithium batteries Sakto, di ba? that powers and sustains electric vehicles. Pwede tani. It's already been often talked about by country leaders, both private and public, which has a huge chance that we may become a source of nickel provider of even the manufacturing of lithium batteries. Third, connectivity, either through transportation or telecommunications. Infrastructure has seen the light of day in the Philippines. It is, according to some, that the timeline we are right now in is the golden age of infrastructure for the country. The importance of infrastructures are obviously important to a growing economy. As the Philippines' middle class grows, this means that people will fly more, have the capital to purchase vehicles, which meant that roadways will be in demand. But most importantly is that these all must be complemented by the construction of mass transport systems, such as subways and railways, to ensure that traffic does not pose as a bottleneck in the future. The next is tourism. The Philippines is home to quite a ton of beaches, but most importantly, it is always awarded as the best country for a vacation. The work needed to improve its ability to lure out more tourists is vital to improve the lives of millions of people. The fifth priority sector is agriculture, Yan. crucial as it is enabled for supplying the food chain and one of the largest sources for its exports, such as bananas and coconuts. Lastly, and among the most important sectors is the health and financial sectors. These two are needed to improve, as ensuring access to health quality and financial standpoints are important for the livelihood of old people and the upcoming youth. These all will be needed and met with intense investments, whether that must be Okay. Ang naghiskot na tao ni. Okay? Financially, ang atong mga kabatanunan, mo enter sila sa workforce, dapat makasecure o sa katrabaho na makasustain niya, trabaho na gradually mo push sa iyahang kaugalingong achievement. Dili ba mas stack up lang ka ba na hanggang tag 20 ka tuig na ko diri maura maghapon na nga akong gibuhat, maura sa gihapon akong sweldo. Usa ka trabaho para sa mga batanon, sa atong mga kabataan, sa atong mga graduado. Okay? Naklaro ang iyahang career path. Klaro ang reward na makuha po niya tungod sa iyahang pagtrabaho. Nga naman, mo man mo support niya unya sa iyang pamilya na pudpuhon. Diba? Sumuna sa ato mga kabatanunan, sa mga bagong graduado nato. Ari naman po ta sa Pikas N ana, mo ni ang gisulti ani. In fact, mo ni atong gisugutan, mo ni sa Pikas N, which is ang kato naman po na mga retiro. Mga retired. Ang ato mga lolog-lola. Na mga senior citizen. Dapat secure po to sila. Okay? Kaya kung dili secure ang ilahang income, ang ilahang financial capability, inig-retire na po
sa ato mga senior ni-retire nato, mahimo po ta problema sa atong mga anak. So nahitabo na ang katong aro ang mga bag-ong graduado, bag-ong nagtrabaho, motat muandam siya para sa ilang kaugalingon sa iya na pong pamilya, mahitabo ang katong nanay ug tatay ang wa na sila trabaho kay senior citizen na, pero dili secure ang ilahang retirement, mahimo siyang pabigat, mahimo siyang liability kato sa mga anak na bag-o pa lang pud nakatrabaho. So mo ni ang part ni nimong ambisyon 2040. Dako gid tinuod ning ambisyon na. Mo ni rason daghan kayo ni comment daghan malingaw kog basa mga igsoon. Pero para nako angayan tutukan, angayan suportahan. Kay mo magin ni. Padayon ta mga igsoon, gamay na lang ni. Be done through private sectors acting on their part or the government doing what it can to lure out foreign investments. Now, these goals and dreams are still far ahead, and a lot of factors could change the course of where we want to be. But what stands clear, however, is that there is a plan, and the pursuit will come next. It's also pursuing economic tigers, but Oh, okay. So mo to mga kigsunan. Now the reason why ako ning gi-share tungod kay dugay na kung nag-broadcast niya magisgot-isgot sa ekonomiya, magisgot sa planos Pilipinas. Muna na ang atong gusto ma-achieve. Muna ang gusto na itong maabot. Okay? Unfortunately, mga kaigsunan, before daghan kayong mga promise sa mga leaders nato, kapag nagpabilin na damgo ang atong kagustuhan. Kagustuhan na mo asinso ang tanan. Dili kay mo asinso ang uban. Dili mo asinso ang pipila. Ha? Kung dili mga asinso ang tanan mag-uban ta. So muna yung reason akong ipakita. Gusto ko sa inyong reaksyon. Kung wa pa mo makareact, please react. Unsa inyo ikasulti. Kung para na ko, angayan ipadayon, angayan tutukan, ipadayon with President Bongbong Marcos karon mga igsoon. In fact, dili lang kay ipadayon kung dunay dapat i-revise para mas maayo pa. Buhaton. Para maigo gining ambisyon 2040. Because kini para ni natong tanan, para sa akong anak, para sa idihog mga anak, para natong tanan. Nakita ninyo? Unsa to'y pinaka-importante, crucial para ma-achieve ning ambisyon 2040 din wala na'y pobre sa Pilipinas? Unsa to? The elimination of corruption. Dito mo ma-eliminate ng corruption? Mga classmate, to mo ma-eliminate, mampahuno, mabasura, mawagtang ang corruption sa Pilipinas? Dahil sana sa ni-comment dito, kung mabasa mo diha, hanggang ni-comment, 100 plus naman na, ningon, siguro, apil na to pagbasa sa Biblia, kada ko, gikan ko no sa, pagsuod yun sa eskwelahan, basa sa Biblia, sige, binasahe Biblia, syaro pa ko nagmangawat pa, nag-abot, panahon mga kaigsunan, mga graduar na, mga bots gobyerno. Pero di man guna, good. Bisa magsigi pa ito mag-atubang patag Santos kung mangawat yun. Di ba? Bisa mag-atubang pa nag-revolto mga igsod kung mangawat pero mo lagi ko na ingon man natungod man na kay kulang ang edukasyon, kuwang tas values education. I don't know kung asa kita nagkulang mga kaigsunan, but this ambition is good para nako. Dili lang para nako, para natong tanan. And I hope na mapadayon kini mga classmates. Philippines Standard Time, alas 8:30 naman. Oy, abot naman noon ta mga kaigsunan. Alas 8:30 naman. Ata kaisgot sa kuryente yan eh.
Ato sa isgutan, kaya pamatay lang isgutan, ato isgutan mga igsoon, ha? May tungod sa COVID, daghan na karon ang di ra ba gyud mo tuo. Okay? May tungod sa COVID mga igsoon, kay lagi di naman kuno na angay katuhuan. Pero akong basahon kay gusto ko mga igsoon na maawerta. Okay? Maawerta mga igsoon unsay sitwasyon karon. Philippines lags more severe critical COVID-19 patients as cases rise mga igsoon. Saka ang kaso ha. Matod ba the Philippines reported 24,100 new COVID-19 cases and 744 severely and critically ill patients during the last week, Department of Health said on Monday. Okay? The country's lagged an average of 3,443 infections per day from July 25 to 31. According to the DOH latest bulletin, the figure is 24% higher than the previous week's 2,791 average daily cases. According to the DOH COVID-19 tracker, the total confirmed COVID-19 cases in the country stood at 3,776,627 as of Sunday, of which 36,623 were active. Of the additional infections during last week, 76 were severe and critical. A total of 743 or 9.2% of COVID-19 patients in hospitals were in severe and critical conditions as of Sunday, said the DOH. The figure is higher than the previous week. 666 severe and critical patients who comprise 8.7% of COVID-19 hospital admission at the time. Okay. There were 601 or 3.3% of 2,583 intensive care unit, naka-intensive care, for COVID-19 patient that were occupied as of Sunday. So 23%. Okay? O niya, wait. Okay. During the past week, the DOH said it's verified 44 more COVID-related fatalities, citing late encoding of date information. The death occurred in the following months. Okay, June, January, November, October, September, August 2021. Some 71 million people have been fully vaccinated against the respiratory disease, of whom 16.2 million have received their booster shots. The country's rise in virus infection can be attributed to the waning immunity. Okay? The public increased mobility and lower compliance to minimum health standard, and the entry of the new variants. Health Undersecretary Maria Rosario Vergeri earlier said, mga igsoon, I don't sakto ba kung pag-pronounce? Undersecretary, wa pa man tayo secretary sa Department of Health, di ba? Oh. So, wa pa mabason. Wa pa. Okay. So, magbabasa na ito mga igsoon. Ayun, lagi winning, no? 6 months ba ang immunity? So kinahanglan magsingit tag tinusok kaya di mga kigsunan. Kamo naka booster shots na ba mo? Okay? Or second booster shot? Wa pa ko ka second mga igsoon. Kay murag kapoy ko sa second. Ano nung kamo naka second booster shot na mo? Okay. Sige matag tinusok kay in tao na. Philippines have so far detected 1,997 Omicron BA.5 cases, 154 Omicron BA.2.1 to 12.1 cases,
and 71 Omicron BA.4 cases matapas sa Department of Health, mga kaigsunan, mga classmate. So ako lang nang hisgutan, I know daghang di na mo to, I know di naganahan maminaw ani, pero akong hisgutan na di apag yun. Di agyod og di pa ang COVID-19, mga igsuon. Niabli lang kita sa atong ekonomiya kay di na kita kasustener. Kung dili ta mangabli sa atong economy, meaning more mobility. Okay, face to face na ba kahagyod, madayon na bagyod by November. Unya kung magsiginig saka mga igsunan plus apil na ang atong mga kabataan, dakong desisyon ni President Bongbong Marcos, hopefully makontrol mga igsoon dili na makapadayon ang pagsaka, which is karon through vaccination na gihapon ang nakita sa Department of Health, mga classmate. Through vaccination and following the minimum health protocol. So COVID is naapagyod, mga kaigsunan. Di ta angay makalimot ni ana. Atong Philippine Standard Time, alas 8:37 na, mga igsoon, mga classmate. Okay, mabasa na ko si Ilik mingon, dili sir, ma-eliminate ang corruption kay ang LTO lang gani, mahal na kayo ang bayad pagkuha og lisensya. Okay, sige, unya, wala tayong panahon, mga kaigsunan, sa akong saan ninyo, maguban-uban ta, matagabi uban ta, sa kauras, mga kaigsunan, mag-isgot-isgot ta. Di man na to, atong ugma po nato ipadayon ang atong pag-isgot-isgot mahitungod sa kuryente. Okay, unsay rason, unsay tinud-anay na rason na mahal ang bayranan sa kuryente sa Leyte, sa Ormoc, kung sa ubang party sa Leyte, mga kaigsunan, unsa ang tinuod na rason. So ato ning ipadayon ugma pohon. Okay? Nya salmot mo sa atong diskusyon na diya sa atong page para maka-appeal mo, mga igsoon. O nya ugma pohon 7:30 to 8:30 gihapon ta. Sa nandan magangyo ko kaninyo pinagi sa GCash amount or GCash donation para sa atong istasyon 0970-192-0650 o pagpadala sa ato ang stars, mga igsoon. Nabatay nagpadalag stars na to karon atong i-acknowledge, mga kaigsunan. Kuy akayin bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Artisano ang aking buhay, ramdam ko'y pumapanaw. Okay, wala pa. Okay. O niya, again, pwede mo maka-subscribe, pwede mo makapadala og stars, pwede sa mo maka-donate through GCash sa atong GCash account nara diya sa ubos. Na partisano, ako'y inyo. Then nag-text okay. Uy, salamat kayo. Ma'am Pasensya Buloy, salamat kayo sa GCash, ma'am. Salamat kayo. Okay, salamat Ma'am Pasensya sa imong makadunayong suporta. Kating bayad na po sa tuag kuryente, bagigson o nga tuang broadcast system. Okay, so magtuktok ko sa inyo mga kasing-kasing diya. So manamilit ko ta, mga kaigsunan, magamilit ko, mag-abot ta og mapuhon 7:30 to 8:30 dire lang sa Best Home Radio. Inyong ubos na lagad, manamilit, daghang salamat and glory be to God. Dalaygon ng Diyos, labaw sa tanan. So ugmapon nato ipadayon ni pag-isgot-isgot ito mahitungod sa kuryente sa Leyte. Kuryente, bayranan sa kuryente sa Ormoc. Ganong mahal kayo na naamatay EDC, naamatay geothermal sa tungunan. Diya sa atong page, almost sa atong diskusyon, ugma pohon, mga igsoon. Bye-bye tanan, bye-bye. God bless. Abot og maamping amping yun ha. COVID, naapag yun ang COVID, amping tanan, God bless.
Yay isang paghita Sir Teddy, late. Wala problema, review lang. Unya, ugma pohon abot ka punta. ko Ma'am Denisa, amping. ng partisano, ang bayani ng bayan ko. Amping tanan, amping tanan. Bye-bye, bye-bye, bye-bye. Saludo ko kaninyong tanan. Bye-bye. Amping.